Mana so sa kaap. Maing adlaw kanyong tanan nga mga suking tipaminawan nining hadumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Romel. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay akong kaagi paliog sa pagtugtog sa awit nga nagluhan. Ikaw ang sagutan. RMN Drama presents Handumanan so sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon mao kining usa ka lalaki nga taga Barangay Radar Lapu-Lapu City. Ang ato matatampo nagdasangan nga Romel. Recorded by X Thunder Gaming. Bay Romel, naay-contest sa sayo sa Pikas Barangay Ugma. Daman, mapil ta? Apil oy. Mo ni atong hilig. Mamasin ta basin day makadaog ta. O sige. O sige, ay bawa nga itong mga kauban ha. Aron makaprepare ta para ugma. Bay Romel! Daog na bay! Swerte ka ta bay! Lagi bay! Oh, asan mga itong mga kauban aron makapauwi na ta? Ako sa silang pakitaon bay. Ay, thank you Lord. Kaya nakadaog sad mi. Migo! Uy, ako yung mag-isangpit, Miga? Oh, Migo! Abi na kong dili ako. May tuyo ka? Mukongrats ako ni mo, uy! Kay mayo kay kamusayo sa iyong grupo. Salamat kay Miga ha. Onsa ni mo pangan? Romel, Ako sa BCG din. Pwede makik-friend ni mo? okay ra? Tagay ko si mo number B. Ano makatext ko ni mo ba? Oh, sure. Mani akong number, oh. 0922-624-29. Ha? Babay nga na ngayo sa imong number? Ubay? Wow! Sana all! Sabal eh. Ngano na ngayon sa imong number? Walang. Ganahan lang siya magkig-friend ako. Ganahan ko nun isa sa atong grupo kay mahay ko nun kayo tamanayaw. Oh, mao ba? Abi na kong kidsay na nawag na ako. Ikaw din, din. Ako yung tao ni Dong, ang imong gwapang amiga. Nanawag lagi ka. Ano man? Dili na pwede? Okay ra, oy. Bitaw Mel, uy. Mangutan na raon ta ako bakon. Naabang mo'y apilan nga sayo rong si manahuna. Kay mo kuyog ko. Ha? Kuan. Sige na, Mel, good. Pakuyog ako bakon asa mo manayaw kay laay kayo sa amo, uy. Wa ko'y lingaw. Manawag ra ko nimo ha kay mangutana pa ko sa akong mga kauban. Ay, Ha? o ba na? O ba na? Aron sa ba? Di na maglaay ba? Natay babay nga kauban. O sige, ako ingnon. Yes! Makauban ko sa inyong grupo! Unya, asa man ka na mo kuhaon din? Taxi lang ko, Melcon. Asa mo dapit ang manayaw kay pwede naman ko mo diretso lang dito. Okay, sige. Aron sa may laila ni mga kauban. Ay, Hoy! Nunsa ka oy! Naghinuktok mangot ko diha. gimingaw mo kung jidin bay. Ha? Pagtsure diha oy! Buang nga bitaw bay. Sukad lang nga nagsige taw pakuyog-kuyog ni jidin ba. Mingaw naman ko niya. Kundi na ako siya makita. Oh, kung mauna, na-inlove na ka! Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Ngano day nga nakikita ka na ko, Mel? Kuan din, may tuyo ko nimo. Ngano man? Nano sa mo apilan nga sayaw? Wa din. Unsa man di mo tuyo na ko? Gimingaw ko nimo. Oh, Romel. Ang budoy, mingaw naman ko nimo kung di ko makakita nimo. Mao na tingali nilang giingon nga gugma. Din, I love you. Romel. Mao ni tinuod din. May chance ka ako nimo. Ang tinuod. Nga mo limod man sad ko ba? Nga love man sad ka na ako, Romel. Tinuod ka, Jadine? Oh, Romel. Kasa ato pa, uyab na taron? Oo. Salamat, Jadine. Salamat di kayo. Bawaan na ba yoy? Unsa ka? Uyab naman ka mo ni Jidin. Bay. Iyan ako gisugot.
Mao ganing niingon ko nga hibaw-an na nga sugton ka ni Jidin. Iklarom kayo nga in love sa siya nimo. Lipay kay ko bay nga parehas ang among gibati. Good luck sa inyong relasyon bay. Judin. May nahitabo na ninyo ni Jidin? Mao na bay. Wa na mo kapugi ang among gibati bay. Oh, naol, nakatilaw naglangit. Amawa nimo bay. Musamot ang gid ka ka in love ni Jidin bay. Hey, may nahitabo naman ninyo. Di na ko gusto nga mawa pa si Judin ako bay. Siya na ang gusto na ko ikauban sa tibuok. Salamat na ini mong gipalit ako nga t-shirt, Mel, ha? Kamay ra kay na oy. Pasalamat pagid ka. Siyempre, imo guning pinalit. Angay lang nga magpasalamat ko. Sige lang din, kung makakwarta ko, palitan di kag unsa pay gusto nimo. Salamat, Mel. Dinhi lang ko ha, kay mauli na ko. Sa pag-uli kay mga untag burger. Aw, sige. Mara to kaon ba? Magpauli na ko ha. Sige. Yun na pagod. Naunsa di ka? Nagdali man ka. Hapo naman good. Gipangita na ko ni mama. Mao ba? Niyara ko si pangita ni mo. Niyara mo na kayo din ni Jirin. Uy, din, kinsa ni siya? Ikaw, kitsa mo ka. Iya kong uyab. Iya di kang uyab. Ay! Basta na! Kinsa ka anong malukmag ka? Sinukmag! Huwag ka may baw! Baan na ako ni mong gikabuangan, Dok? Usa! Huwag ka may baw nga may bana ni mong gikabuangan! Ha? Pasilo ako bay! Huwag mo ko may baubay nga! Lingyo na ni si Judin! Huwag ka ron, ibaw naman ka! Saman! Judin! Ano mo ka musulti nga may bana di ka? Romel, pasaylo ako. Huwag ikaw! Kari Paulis ato! Mo din ni sige kaglakaw nga imong gipasangil, mutanaw kag kalingawan, kay may uyab na di ka! Dili! Huwag ikaw, Dok! Ay, nagipakita sa usawa! Kaya kung may bawo gani ko nga magsigi mo kita, bukaan ka sa mo! Dili! Bay! Bay! Huwag ilibisi bay! Masagti ka ninyo! Masagti ko! Gusto na kong matay bay! Maghihikog ko bay! Iya ba ka? Tungo na itong mahinungdan nga babae, maghikog ka! Nahigugban ako ni Judin bay! Nahikog malagi ka! Kunya bay! Minyo naman ito bay, Hana! Nasugamak na kang minyo! Sumay akong angay mo aton bay! Kalma lang! Ikaw eh! Kalinti ito sa Jidin eh! Makakita na lagi ang babae nga para gudi mo! Kumusta naman bay? Niya, okay na bay? Og, nalimot ako ni Judin. Mayo hinon bay? Ugma day bay? Nakoy ipaila-ila ni mo. Ang akong igagaw. Maayo to kay dalagdag ito. Bay, mao ni nga akong giingon nimo nga akong igagaw. Si Celine. Gaw, ang akong suod kayo nga amigo, si Romel. Hi, Mel. Kagwapa niya. Bay, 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 bay. Uy, tungkol pa ng kamot sa akong igagaw. Hi, hello. Saan ko eh? Sakat lang nga nagkailam niya daw ni Celine. Di naman kumalimot niya. Sige naman ko gunahuna niya. Ha? May isulti ka na ko? Unsa man na? Kasuko na yan. Ang tinuod, nakagusto ko nimo. Romel, Hinaoton ta nga dawato ni mga akong kugmaday. lain sad kaayo kon. Baka ka na ko ang akong kaugalingon, Mel. Love sad ka na ko. Tinuod ay. O, Mel, sa una sad akong pagkakita ni mo, ganahan na kaayo ko ni mo. Gaan kaayo ang akong buot ni mo. I love you, Celine. I love you too, Romel. Kay tagal na ako'y dumating, isang tulad mo na para sa akin. Nalipay ko kay may laing babae nga niabot sa akong kinabuhi. O siya ang inungdan nga nalimtan ko na sa hingpit si Judin.
Dini na nagutob ug daghang salamat sa pagtagad ni akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagi ni Romel nga taga Barangay Radar Lapu-Lapu City. Uban sa awit nga iyang ipangayo, awit nga nagulahan. Ikaw ang sagot. Ikaw ang sagot lalambing kay taga. Ang maong kaagi gibahatan ng duwa sa radyo ni Ricky Orsuelo Garing o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sugin di paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang nining tunumanon handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Umaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayo, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ng langit